Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, ato na sundan ug upload ang mga mata ni Drusilla part 3. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama, ato na ning basahon ang mga pipila ka mga comments sa katong part 1 nato o part 2 atong basahon. Si Nina Castro, kulbahinam kay ni nga drama idol, nindot kayo. Salamat sa imo ma'am Nina Castro na naminaw gapon ka ining drama ha. Mga mata ni Drusilla, salamat kay si Moha. Si Clarice Pags, nice idol, nindot gapon. Si Dads Vasquez, daghang salamat busing sa imong drama nga gi-upload ang mga mata ni Drusilla part 1. Boss, basin ma-upload nimo ang mga drama ni Miss Matit Kabudlan ug Jojo Aligre Boron. Kay naaman good sila sa One Day Radio. Salamat, God bless you always. Salamat sa imo ha, Dads Vasquez, sa imong pagpaminaw sa atuang mata nga, sa mga mata ni Drusilla. Tidud ka magmahay, Dads Vasquez, kay daghan jud ko drama nga ipaminaw sa inyo ha. Salamat kay sa imo ha, sa imong pag-comment nga isa jud na apil pod sa ato diri sa atong pag-vlog. Salamat kay sa imo ha. Ako lang ipasalig sa imo nga di jud ka magmahay kay daghan tang drama nga madungog jud nimo. Nanatay gipang ready, natay na ako'y reading katong action nga drama. Sa part 2 ang comment ni Richard Isko, goods kaayo drama idol. Salamat sa imo da Richard Isko nga gapaminaw gyapon ka. Si Elvira Nancy, kini idol nice kayo imong mga drama. Salamat kayo sa pag-upload. Daghang salamat po sa imo Elvira Nancy nga naminaw jud ka kini atong bag-o nga drama. O alam mo kabalaka mga listeners kay atong palmay drama continue gyapon to. Nag-edit gapon ko, edit lang ako og tingog para pod ma-upload na to og sunod-sunod. Alam mo kabalaka nagapon to siya. Si Dads Vasquez sa kaduhang sa part 2 ni siya sa iyang comment. Daghang salamat busing sa mga mata dito sila part 2. God bless you always. Ikaduhang comment ni Dads Vasquez, nindot ba ning drama kay nagtandim ang veteranong dramaturgo nga si writer ni Rosa Sinon og si director nga si Celso Ponce ug kini si Isay Sinisa man siguro ni. Sakto jud ka Dads Vasquez no. Ni atong bag-o natong drama karon ang uban ani gikan ni sa mga veterano ni sila gikan ni sa uban sa mga RMN drama nga nana sila karon sa ang uban sa One Day Radio. Nindot kayo gapon no, nindot kayo ang pagbuhat pud ni sa atong direktor ni si Ma'am Jean Rosa. Nindot kayo ning istorya, hinaot nga masuportaan pud ninyo paminaw mga listeners while gahulat ta sa atong mga palmay drama nga madaghan po nato edit para pud na tuloy-tuloy atong pagpaminaw. Akong pasalag sa imong pag-usab Dads Vasquez nga daghan jud madungog nimo mga drama sa atong ipang-upload. Daghan kong na-edit karon. Kulang na lang nako ang paghanay na lang no para mabuhatan nato og pag-vlog, mabuhatan nato og intervlog para pud ma-upload nato. Og di nato tas-on mga listeners, hinaot nga suportaran po yung paminaw ato ang bag-o nga drama nga mga mata ni Drusilla. Og hangyo lang sad ko sa inyo mga listeners katong ganahan lang ani nga drama. Hinaot pod nga mga mubulag ads, sinaot nga dili sa new escape. Dako na kay ng tabang sa kuha makabawi sa tagamay sa atong gihaguan. Ato na sugdan atong mga mata ni Drusilla part 3. Ug karon sa laing sumpay ning atong sugidlanon nga naguluhan, mga mata ni Drusilla. Dili na ko sila maato sa pagpatay. Mga naog kong balik sa ubos. Sa may basement. Dili ko gusto na ilang masayra na. Nanakin nagtikaw-tikaw na ining mga karaang bahay. Ako siya. Hindi ko niya mapiling ka. Napay siya. Anay na ko siya. Sa may basement.
naungan ng Drusilla nga naa sa bumbong. Ay, maugid ka na ang naong. Umisura sa babae nga namugos na ako na akong pasunod. Dayon kalit lang sa nausap ang kolor sa iyang pagamata. May migawas nga bitin sa iyang baba. Ikot ka itong babayhana, siya manggid si Drusilla. Uy, nga nang buhi pa man intang siya. Hangtod ka roon. Dapat unta, dugay naman siyang namatay. Nahilo man siya ubos. Siya makahitabo dito. May nakita ka silang handamo ko nga kung kaugalingon. Kinila kong nga puno kong kahoy nga usya ka. Usya siya gikahalukas mga bitin. Nakita ka kami yung satal. Hindi ka kianong ko sa katao. Sorry ha. Hindi pa paabot ti kaog dugay diri sa gawas. Masuod na lang unta ka. Okay ra eh. Di pa sa ko magdugay. Alam ko ihangyo nimo sa dili pa taman lakaw karong gabi. Ha? Kay ngano? Unsa man ina siya nga imong ihangyo nako? Kuan. Kung pwede, kung wadton ka sa amo, ipakita sa kong mami na sweet ka ni Budhi. What? Kay ipakita sa ni Budhi sa tubangan sa akong mami nga giganahan siya sa imong pag-sweet-sweet niya. Unsa? Unsa man ang ginuanga, Sander? Nga naman kuno nga. Amo man lang ipakita nga ni mami mo. Ang bot ni mami eh. Iya mahinuong giapil si Victoria sa iyang kalagot sa kaliwatan, yini. Basta, moro na among nasairan. O ginunaan gina si mami. Magtanom og pagdumot, bisan kinsa, nga magkahimo og dili maayo nila. Mao ba? Nice one. Ganahan ko. Wala na mga tangad siya. Para sa magkalaag si Budhi, o dili na siya pangutan-on og sige sa among mami. Okay, no problems. Kanara di hay? Okay, go! Thanks, Nadja. Salamat kayo. Don't mention it. Kung man ganina, magkapaus na rin ko ni Atong Victoria. Kung gajik man ko ni Budhi, siya sana, marajik sa dili madugay. Kung mo ning istorya ha, nagyaira mo siya sa mami niya ni Budhi. At sa siya lubahin niya sa bahay. Kala! Tanawa na ninyo! May nagkangang! Wa masiraw tarong! Alam mo! Tanawa lola! Kining ka may putahan nga magyano ko sa katao! Uy! Murang access ni Paingon diya sa sul sa basement. Kung dili kay para sa sula. Kung dili pa sud o gawas. Tingali mo niyang iyang gihimo kagyanyan. Pasud gawas sa mga karangay. O siya way pagduha-duha. Siya at ang iya atong mga lama sa tiil sa sala. Mag-ingon nila ni Ma'am Belinda. O dili kay katura ka kanina. Nga asab. O klaro kayo. Nga iyang kagtong mga tulab. Salula! Kasi mo mo'y pasabot! Umagit kita! Kagtong. Ako nang tatawagan si Ma'am Belinda. Huwag ako sa pahibaw kung kaya abot niya ini. Let's go, ito na. Kay kasayaw na kay ko. Kuya, parang ida ni mami, kuya. Kay mag-ilis din daw, manlakaw. Kay mag-andam nitong daan si Victoria. Murag na amoy, di pa nagsabutan dere. Onsa man na. Mami, akuan. Agad si Nadja og disco. Ug kauban sa banya mga higala. Mag-disco mi, ma'am. Dili lang may magdugay. Magdesko mo. O
O kinsa pa yung kauban? Si Victoria? Siguradong naagid siya unsa no budhe. Oh, mami, kon kini. No, tita. Kamira. Kuan man good. Ang akong cousin, naabot siya gikan sa US. O birthday niya the other day. Katong dito pa siya sa US. O gusto niya, ngaya sabing i-celebrate o balik diri. Maong nangagat siya og disco. Unsa man na siya? Lalaki o babae? Ha, Nadia? Kung babae man siya, bagay ba sila ni budhe sa imong tanaw? Oh, Imong gitugta si Victoria nga magdisko. O kung sa man silang oras sa bupauri. Dili manggag ko na sila magpakagabi o maayo. O gihatod man sa siya nila ni Budhi. O sa magguwang ni ini nga ginganlan og Zander. Dili ko gusto nga magpirmi niya. Nahibaw ba mo sa panahon karon? Sige. Maligo na ko kay gilibutan ko. Tiksi niyo to, ha? Ina nga, dili padugayon. O lagi. Ang Melinda. Dahil gusto na ako. Ako lang yung ibutan diri sa side table man ha. Okay, Milet. Salamat. May kay imong gitugutan si De Victoria nga magkalagman. Kauban ang iyong boyfriend og sa mga higangan ini. Ay, dili magidanta ko musugot, Milet. Pero saon, nagsiki man og hangyo. Og dili masab kuno sila magdugay. Og usa pa sab. Gisundo man siya diri ni Budhi. Maong ako na lang gitungtan. Ma'am. Dili ba ito ang mama ni Budhi? Ha? Ang mami ni Budhi? Oo. Ni ari diri sa bahay. Mao ba? Abi na ko giapa siya, ma'am. Gisundan di siya sa mami niya. Unsa? Gisundan? Mao ba? Lagi, ma'am, uy. Lainon man di ay nagbatasan ang mami ni Dong Budhi mo. O sa iyong sinutihan, murag supak siyang buot na muanhi o mabusita ang iyang anak dira sa bay sa iyong uyab. Unsa? Milit. Ang giingon ni Victoria na ako parte sa iyang mami ni Budhi na mayo ni og pinangga siya. Pero, murag, lahi naman sa personal mo. Murag, gilainan ko sa iyong batasan ay Unsa? Mao ba? Uy, kinsa man yun? Sinang ka rin niya? Nanawag siya. Kasi na siya importante isultin ako. Hello, Nang Karing? Oy, ma'am! Ma'am Belinda! Ma'am, handa ko importante isulti ni mo, ma'am. Kabahin kini sa among nadiskubrihan karon. Unsa? Na-discover? Unsa ka na, Nang Karing? Sige, isultin ako. Kaya marag, naghinam-hinam kong masayo na. Sultihi ko, Nang Karing. Ayaw na magyanong. Ano na pagkiri ko kung sa imong gisulti. Imurag, pagting ito sa mundong kana. Pero nga ba? Di ka magkaya mo ha? Huwag ko magkailan mo ba? Nga naman eh. Saan ba ka? Hawag ka sa inyong lugar? Suwa! Kung astig mo ka sa inyo, astig dire sa Wow Disco Club. O sabay akong labot. Buwilan ko. Iwan mo kong hugtan pagkupot ang akong ton. Igay ka na na. Ako pag-ibaliyon. Paninay! Isa man imong iwan sa kong sakit. Sakitan ka? Dili pa na baon. Patiran pagkusog ang iyong kulupon. So, Luhod ko sa imo. Hala! Ato ito naman! dili! Budhi, si Sandre, nawa lagi niya sa atang table. Ang ikalan nila ni Nadia ang naglingkod. Nangisira siguro si Sander. Doon nila ni Budhi og di ko palayang titi. Asa man ito pa natin mga kauban? May buto ka. Kanya mag-circle ka. Kanya magpuli-puli tagsayo sa center. Ayun. Budhi, tanawa. Hindi sa bagay. Dili! May nagbugnaw kag bubuti sa sunod sa diskuhan.
Kung mao man lang gani nga magtanon mo hasmag nako kay nagpaila lang na inyong katalawan. Talawan na ha! Talawan na! Lagi ang lagi ang yung spagay. Ayaw na mga motoy. Yung away! Dali! Nagunitan sa mga nagkuglawas ng mga bouncers. Ang batan ko ng hikaway ako. Kaya! Dali! Mamiya na ta din. Manggawas lang ta din sa disco club. Ha? Mamiya lang ta din. O bumauli na lang. Mauli? Huwag ka gani kayo tamalingaw. Kayong saon, nakakita magkag-away, Sander. Oh, ako ba yung gibason na dya? Saba kun akong gipinsahan ng akong kagalingon? Ha? Hey, Sander! Nasuko ka ba sa akong giingon? Manghits lang mo ni Budhi. Siya nalay pahatdan ninyo. Kay mauna na lang ko. Si Sander, nasakay na siya sa yung gidang sakyanan niya. Ubuan na lang ko siya. Tuwan sa kuya. Pupauli na lang ko siya. Ay, kaway ayon sa itong lakaw eh. Gusto kang malingaw pero ang hitabo, kagubot. Maulagi. Huwag ka mag-expect. Nga initon ba dahil o ang imong Bradford hi? Wasap ko mag-expect. Nga ingon ato ba dahil kaisok si Sander? Og maayo pa kita kay siya mga mut. Victoria. Ma'am Belinda, nanali ka diri sa ubos? O nagtanaw-tanaw ka sa bintana? Naghuwat ka ni Victoria, no? Oo, Mileta. Ako na lang siyang huwaton diri sa ubos sa sala. Dili masam ko makatog kung dili pa maabot si Victoria. Bugtong ko siyang anak. O natural lang nga grabe gid ang akong kabalaka. Kung madugay man siya sa pagpauli. Nga naman sa buhay nga imo man siyang kitugtang sa paglakaw. Labi na nang nabaliog karon nga giingon nga dumunong babae. Nasagad yung patyon, mga batan-on mga babae, o kuhaan kasing-kasing. Mas maayo pag wa na lang gid mo siya palaktangon. O did-an na lang gud ta nimo kay basin og dili sa binuod ko makaingon na maabot gid siya diri sa syudad. Kay naaman siya sa layo. Ha? Naa sa layo? Asa mo layo ang ma'am? Nahibaw lagi ka Ma'am Belinda. Anong nahibaw masabkaan ang Belinda? Uy, murag. May mihuno na nasakinan sa gawa sa gate. Oh, sila na siguro na. Dali naman lagi sila kaayo, ma'am. Gituman lang gitingali ni Victoria nga kung gitugo niya. Nga dili kaayo magdugay. Kaya mabalaka ko na madugay siya dito sa gawas. Kaya nabaw ka na sa panahon karon. Manaog na ko. Og amping sa pagmaneho sa imong pagpauli sa inyo. Sige. Wa ko ganay sa imong mga gipakita kagili na nga. Nga unsa? Wa. Sige. Isira na po taon sa kinan. Okay. Bye. Medyo gusto kong pagpadagan ni Budhi sa iyong sakyanan. Ano ka to siya? Murag. Wag ka to siya magselos. Sa akong magipagkita ang kahingawa. Nga to sa iyong magawa nga si Sander. Pagka sa akong pagdaig ini. Maong imo na masuko siya. Mga animal! Mga animal mo! Ilan ang libur-liburan ng kadinang putang higait! Ilan ang itoyo
Mga animal! Mga animal mo! Hindi kong ipalagot! Magbayad mong mahalin eh! Magbayad mo! May bala ko na. May parang pa siya. May atupang kaya ko. May nakait kang pagkabitin. Itandi sa mga tiyangkong makitulong. Dito sa lango. Matugay na kaayon na akong ipunan. Kung ito jokan! Gamay ka lang na pagkabitin. Tanggi sa bitin. Maanyatin hisa akong galamhan. Why si Besan Kensa na makapasakit ka na ako o makabuhat ka na akong kautan? Pili na lang na ako kubon ang gibutang nagkatina sa laki kay magpasapot niya sila o gisamot na maglisod na ulit ko sa pagsunod sa kaugaling panimay. Pero kamu naghihikaw ka na ako sa pagsunod sa akong kaugalingong panimay. Nagpantay lang niya mo. Kay anang-anamunta mo sa pagpatay. Kamong tanang mapangahasan. No! Maayo kay wa kayo mo magdugay dito sa inyong giadtuan nga diskuhan. Oh, namaya na lang ni ma'am. Kaya nakahukom naman lang si Sander na mamauli na lang. Human siya naka-encounter og away dito gid mismo sa sud sa disco club. Unsa? Ang maguwang ni Bodhi? Nakakita og away? Mao ba? Uy, Giunahan man ko na siya, mami. Maong iya lang depensahan ang iyang kaugalingon. Og maayo man dahil siya nga makig-away. Maayo kay siya mga mutni. Og nagkadahig kay ko niya. ha? Ayaw na lang pagpauli sa inyo. Ano na lang tuwag sa amo? Tiksi lang imong mama o papa. Ina nga. Ano ka lang tuwag diri sa amo ah? Hala, uy. Dili sa ganahan, mawa ko siyang pananaw ay. Pagkailis ba tagnaong? Ah! Hilom di bayot, oy. Mangandoy gyud ko anang imong naw nga. Ay, ayaw na lang. Basta, ganahan lang ko nga naa pa ka. Kay gusto ko nga na ako ikasulti. Kachika-chika ba? Isulti na lang nakakaroon, uy. Kay inigkahuman, upauli na ko. Kay musakar mo kong taxi pauli. Mupauli gidi ay ka. Hala ka, oy. Ay, wagit ka magdama. Naingon di ato ka maayong laki makig-away si Sander. Na-shock gid ko. Anong daig-daig naman sa pagkadiha? O sa maibot mo ipasabot, anak? Walang. Ni-admire lang ko siyang skills sa pagpaningamot. Pero, lagot lang ko. Kay English ma-enjoy ta. Naguli na lang hinundayon. Saon? Nakita man siyang away. Pero, dili mo sab ko to sa niya. Yun man siya. Og, yataki pagid siya sa mga kauban at tong hubog nga lalaki. Nagwa ka ba makabantay sa reaksyon kagana ni Victoria? Katong nakakita og away si Sander? Nahingawa kay siya. Ug ingon sa... Ambot lang. Kung nasayop ba ko? Naunsa man? Ha? Nadya? Nga mi-admire sab siya ni Sander sama nako. Ug sa akong tan-aw ni Pudi? Wala man ganit ni og nagsilos?
Mura sa bitaw og nakabantay ko. Ayaw kong ina. Naduha naming daghan og naong. Ha? Daghan og naong? What do you mean by that? Tiin mo dahil ka. Nawa mo lang kang kalit diri sa akong tapad. Dito ko sa ubos, akong gipaabot ang pagpauli ni Victoria. O naabot na siya. Huwag ayaw siya magdugay dito sa ilang gantuan nga diskuhan. Uy, Belinda. Ayaw kinagpalaglaagan ng imong anak ha. Labi na kiyong magabi eh. Okay ra untag. Nara diri sa atong ball. Kanang invite ko siya birthday party o unsa. Okay ra. Basta ka nang naaragin sa dool. Nahibaw ka na ba sa panahon karon? Sakto ka, Rodi. O ako na itong giing ng imong anak. O musanong siya. O kung pananglit, maguaw ka dito sa karaang bahay. Ayaw na nag-iuban ng ibong anak ha. Na si Victoria. Kay kuyaw kay madisgrasya sa mga kamot na itong Drusilla. Kung pananglit, magkaabot ang ilang mga dahan ni Victoria o ni Drusilla. Dili ba ka? Makaako sa paghimo og dautan si Drusilla. Sa tao nga iya rasab ng kadugo. Iyang great-granddaughter? Gibingang kong kaligod sa buwan. Maligaw ko rin sa'yo sa buntag. Mga alas 7 pa. Ugay, igo kayo. Lubudan ang gagahayag saan. Tumong yun sa may pool. Ug magkakuha ko vitamin D. Gikan sa kahayag sa adlaw. Asa ka kuya? Oh, budhe. Juan, maligo ko sa pool. Ikaw, di ka ganahan maligo? Maligo kung ganahan. Kaligo niya, para nakakauban nga maligo sa atong pool. Ganahan na ka karon nga. Nakay kauban. Sa miyagi lagi. Mura lagi kang milikay. Ha? Milikay? Unsa? Wa. Ganahan sa bumuskwila og martial arts. Para maparihas ang kunin mo, kuya. May kaisog ang magig-away ni bisan kinsa. Og masamod gid og ka-inlove si Victoria nako. Di ba? Ha? Yung istorya ba ng akong duha ka ulit tao din sa Maylon? O sa may kita nagsultihan, ha? Mami. Sortihe ko kumusta ang inyong paglingaw-lingaw kagabi eh. O kinsa inyong mga partner? O ikaw, Budhi. Kinsa man sa imong nga partner? Kung maunang dili ni mo kauban ang imong uyab nga para nako, tunok na sa akong tutonlan. Mami. Nalipay ko nga may lain ka nang gikaila-ila karon tungod ni Nadia. O kung dili man, mas maayo pag kamo na lang si Nadia. Ha? Tanggo ko. Lagyan ko na sa kuya. Day! Day Victoria! Nausa ka man diha, Day! Day Victoria! Yaya! Okay na ko. Igol ako nagdamgo. Wala na hitabo na ako din eh. Abi na kung nausa ka na. Magkukuan. Palaugan ka nila ni mami mo. Kaya andam na kung daong breakfast. O Yaya, manaog na ko ron. O sige, Day. Ako lang silang ingnon. Ayaw lang pagdugay ha, kay ipaabot na ba nila. Ayaw sa ako. Sige, kikudam ko ni Pedro sana.
lagi sa dagong bitin nga magawa sa iyang papa. Pero kung mahitabo man nga ako si katagbo ug magpaila ko niya, iya ba yung gihapon kong hinapon at yun. Alexander? Midoan na sab ko nimo. Kumusta naman ka, Rani? Okay na ko ba eh? May noon, kung mao ka na. Di ka na kong hitod sa atong kay Gala nga gidungan sa paglubong o Bay, gusto ko mo, boss. Gusto kong ipanimaw sa nahitabo sa ato magahikala. Patyong ko katong babaeng demonya. Bay Rani. Kalaay. Kalami isuroy. Hello, da Victoria. Nagbarog-barog manggod ka dire sa may terrace day. Nahanggap kag preskong hangin dire? Medyo yaya. Wa may lingaw. Maayon tag. Manawag to si Budhi karon ug manghagad og suroy. Kay okay naman tingali sila si Mami ug Daddy kay adlawan man. Ganahan gyud ka atong budhi day nga. Ani, Belinda, let's go. Maliit na tayo sa tumatuan. Ay hala, malakaw na sila si Daddy. Kagyut yaya ha. Ako na sila atuon. Mananghid kong daan. Excuse yaya Miled. Si Bay Victoria, uy. Murag biligyan siya ganahan nga. Ako lang sab siyang inyong usultihan. Kabayan sa akong namatikdan sa kinaya sa mami ni Budhi. Unsa imong giingon, Victoria? Matod ko, masugot ba mga masuloy ko? Batal, adlawan pa man bitaw. Musuroy ka? Isa ba ibang kauban? Si Budhi. Ako siyang inon kay gilay ko diri sa bahay, Dad. Ma'am, ganahan ko musuroy. Kung maunang ganahan kang musuroy, uban na lang na mo ni daddy mo. Gi-invite mi sa among suod nga higala nga usasab ka negosyante. Ha? O pinikaroon sila nga di-franchise nga usa ka sikat na kaayo nga fast food chain. O kanin ba si mami mo ang mukat sa ribon? Mao ba? Amin kining si Budhi, pwede na kong dadun. Ayaw na lang pagdaog lain. Ikaw lang usa, kay wala ba ta makapalanghid? Mauwaw ta nga magdapat ta og laing mga kauban. Ha? Mami? Ningaw di ron sa bay. Tinalakaw mi silang tanan. Ay, shala dong! Oh, shala boy. Huwag dili pa kayo na dugay ng lakaw dong ay. Ay, dili ka managikan dong, Sander. Human sa lubong sa akong higala, video ako sa lain akong higala. Katong nag-inusaran sa Baybor nga gipatay ni adtong babae nga gitawag og demonya. Gusto ra ba kuno siya nga manimaus? O, shala dong? Manimaluas? Hala! Ay, manimalo siya? O, shala, nga naman yung tawon. Ay, kaya nga naman, nakabato na ba dahil siya ang kaisog sa pagpagkig-away at tumuong babaye nga matod pa nga. Ang mga mata ni Ine, murag mata sa bitin? O siya lang kakuya sa niya, nang maong linalang dong ay. Noon pagkakuya gayad. Ay nga nung nainuman sa kasya ni Ana dong na. Di pagkatawa ba ka siya nga inin Ana ang daan dong? O, ado na gano'y rason nga nahitabo ka na kaniya. Ha? Medyo na late. Kaya na yun, nakat na nila ang ribbon. Pero, wa pa kita himpit nga maliit, mami. Kaysa itong papayangin din eh. Mau pa sa ilang pagkat sa ribon. Budhi! May asap ka? Sa Victoria? Hindi asan sila? Nung ka nga mo dool kaniya ha? Ayaw gid pagdool alang papayhana kanang emong ex. Mami!
Bayrani? Nanawag ka man, good. Dili pa gani kayo kudugay nga miyanhat sa inyo. Kining, bay. Pwede pa ko ni mong mabanan. Kung matumag ko sa maong lugar. Din, nabiktima nga ako mga hikala. Ha? Bayrani? Nga naman. Igo na mamitanaw si Budhi na ako. Ako nila maduon nila. Basin ka. Anak, Victoria, balik na. Mga na ta. Tuala si daddy nimo. May pahimutan na sa paglingkod anang ng table. Let's go. Nanong niya po magkasagawas. Ang kukuan ka rin na. Si Budhi. Wala siyang tanong ako. Ugsa. Nasultihan na sila sa iyong mami. Kansa pa'y gisigihan ni mong tanaw diha? Kana? Ma'am, una lang. Muapas lang ko. Ha? Uy nga naman. Mag-usap pa bandi ay ka? Ako nanduulan sila si Budhi o iyong mami. Niasad sila eh. Ha? May asal si Budhi? Asa? Bayrani, dalahan ko ba eh? Ikaw nga ako ikauban. Hindi yung iso ka. Magkamaog kang mangamot. Pero, tinahan kita magdagar mas bay. Kaya dito madasa pagpangamutan. Bisag unsa pa ni mo ka maayong mangamot. Bayrani? Bay, sana hitabo sa itong maghigala. Sana giniyusap ko na biktima at itong babae nga. Basta, kinahanglan yun na magbatong kong iso. Para sa itong higalang nagpatay at itong babaeng demonya. Bahani. Wagit ko mag-expect nga ni asad mo din eh. Kailan sa daay ni mo ang tag-iya dire, Tita Elma? Oh! Let's go, Budhi. Wa pa makakita sila si Mr. and Mrs. Ribas na to. Dali na. Si Tita Elma, nilakaw na siya. Ako kay sa matagad niya ako. Kining mag-istorya lang yata. Sige, araw na ko. Nagdali-dali umiya si Budhi. O misunod siya sa iyong mami. Mura siya nakadlog. O ako makasabot sa mami ni Budhi. Nga naman nga. Namura naman siya. Dili naganahan mo tagad na ako. Wow, unsa man, di ka malakaw? Muhapit mo nagbata dito sa tindahan. Eh, wa ta magkasusi. Huwag di ta magkasusi ni kagahapon. Kinahanglan nga ito masayran kung unsa na dagang dito sa atong drugstore o sa atong convenience store. Huwag ko mag-expect. Kung malaghigala sa bes sila mami ni Budhi o sila Mr. and Mrs. Rivas o atong silang ikakita diri. Victoria, unsa man? Halimbawa bang imong uyab nga si Budhi nga niya kasab diri? Nagkakita mo? Kuan, kanina. Dili ba? Wala kailaman ni mo ang mami ni Budhi. Kay mag-atuan ba niya ka sa ila? Busy mo sa baginahan ni Budhi sa pagpakisulti nila ni... Nilalami magdugay o sa akong anak na ulit tao. O asa naman tong anak ni mong daga? Pariso na magkay sila og sa akong anak. Okay, nilalami magdugay ha. See you around. Bye. Let's go, Budhi. Mga ito na sila. O si Budhi. Igo na siya mipahiyom na mo. O misingis na mga ito na sila. Ang anong anak man ang ilang ipakitang pagtagad rin na. Ingunog sa nakatuon ako. Sa mga gipanulti ni Milit rin ako sa may aging... Victoria, kung may gusto ang inahan ni Budhi ni mo, sabihin! Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon ngadto ni Budhi.
Nakabati ka? Mami, Nagkabati ka ba sa gipanungto si Nani Budhi? Ngayon ito po si Budhi sa anak nila ni Mrs. Rivas. Unsa mo tong iya? Iya tong gituyo. Kay iya tang gipadungog-dungog. Mami, Kung wa naman siya gana nimo, urnaan na siya napilian para siyang anak. So, pangita sa kaglain para nimo. Mami Belinda. Ayaw gyud og kaguol anak. Kung ma-loveless ka lang. Kung nauna, bata ka pa o nagtungha ka pa. Ikaduha, gwapa ka. Paabuta ang laing lalaki na maabot sa imong kinabuhi. O kanto si Budhi, buwagi na lang siya. Mami, Nganong imong itong gibuhat ni? Nganong imong itong gituyo? Onsa? Onsa gituyo? Katong imong pagpadungog nila ni Victoria. Mami, na ang mami ug daddy ni Victoria. Ug nagpaingon-ingon pagid ka na parisod mi sa anak sa imong higalangan negosyante. Na friends of the parents ni Victoria. so what? Kung makadungog sila, ha, I really meant it. Mami, Gusto kong mahibaw sila. Labi na gyud tong babae nga involved, nga dili na ko ganahan ni. O kung gusto man siyang masayod, dili ko magpanuko sa pagsulti niya kung unsay rason. Mami, Maong ikaw, prangkahin na siya. Unsa man? Wa ka pa bagibakig buwag niya. Nagpanuko ka? Ngano? Mahal pa ni mo siya? O dili ka makaako sa paghimo sa igon? Kay pwede lang ako rin mo prangka niya. Unsa man? Mami Elma. Ako nang ipahimutang ang imong mga siningaday nga inutaw sa imong kabinet. Bay Victoria? Nagiyak ka? Iya. Ano mo makipanunti party sa mami ni Budhi? Katubang miingon ka nga na ang mami ni Budhi sa may gate o gipangita siya. Nagtuo ko. Kaya giapas. Pero nahibaw ko. Kaya pabayan na si Makari sa amo. Pero miingon ka nga ang gisundan si Budhi. Nganong kulit man siyang nausap din ako. Dili man unta na siya ingon ana sa una. Maayon kay siya ako. Pag iyakong pinangka. Victoria? Pero nga karon nausap naman siya. Nga nang murag hate naman kayo ko ni Tita Elma. Nga no. Oy, mulok ko si Biko dong. Dili na duray. Oy, Huwag ko lingaw. Gusto lang tanong ko ikasulti-sulti si kuya. Pero, wala ko hindi siya. siya lang ka man dong. Mura mo lagi nagdagasubok ka ng dalagway. At may problema ka ba? Oh? Si mami nang... Nasakitan ko siya mga himo. Yang ipabuhat na ko ang di na ko gustong buhaton. Ay, kanay! Unsa naman goy? Gusto niyang pabuwagan ako si Victoria. Oh, Pero, maglisod ko sa paghimuan na nang. Tungod kay mahal ko siya. Landray, uy, kanay! sa may angay na kong buhaton nga. Oh, si Nadia. Magpatabang ko ni Nadia. O, isyalat? Di ko gustong ipadaan ni Mami sa layo, ya. Nasama ni Kuya. Iya kong ilaban sa layo. Dito sa Manila.
Di na niya may magkita pa ni Victoria. Kundi na ko niya pa uli diri. Uy, kunoy! Nganong imong gitulog ko sa kakamagkawayan na puntaan? Wait, naman ko. Nagsinigang kanya. Pag-alit ko ang... Dili ko makamaong maloy! Tungod kay matod pa nila! Wako'y kasing-kasing! Wa! Ako na lang ang kasing-kasing niya ng inyong apo! Gipahulong niyo mo sa kinan. Mao na ba ni siyang dapita ang imong gingon? Samir. Ano siya? Asa ka nag-usap pwede magkita. Gusto kong iurot ang para sa akong armas na kung kita kang armas sa sundaw kong amahan. Ran, sa ato ba? Wa di tayo sure kung ato bisang makita karon. Malawag tayo sa kinala. Ang gawas na. Manaog na si Rani diri sa sakyanan. Manaog sa ko. May babay nga nagdali-dali labang sa Maidan. Ang ganyan sinina. Iyon sa... Ang iyang gisol mo sinina. Iyon sa... Dili! Ano? Ano ba na siya? Rani, mitanaw siya na to. Moro na siya. Ang nga mo. Siya maigo, Rani. Saan niya nakita niya ang imong? Gipunting niya ang imong armas. Naghagan dahil siya palayo. O ka na, misuot-suot sa niya ang bagang kasagutan. Sander, di ta mag-usig ko pa na. Kaya gitugkot mas kahilayon. Nga't usap kita, pues. Buhaton yun na itong tanan. Nasa mapatay. Dali! Ato siya sundan! Midagan sa Bayrani. Kapot niyang sundan katong mong babae. Huwag kang katong babayhana. Ang nabaliog na pili kang ubuang. Iyon maratog niyang sinuluban. Kapag sinina sa karang tao. Unsa day? Mulakaw ka? Ganahan ko malakaw, yaya. Dili ko ganahan na magpunto dali sa bahay. Nga naman day. Tingali, tungod sa inyong relasyon karon ni Budhi. Nga smooth sailing man kaayo na sa una. Pero karon, wala mag-giuyok sa linog. Pero, bisan yun sa gitna ko sa paghula-hula, yaya. Huwag yun pinipawaan nga rason. Kung manong kalit lang nausap ang pagtaga ni Tita Elma, di rin ako. Wala magiga kay hinumduman nga sa day nga niya. O di ba, nag-away mo og si Budhi. Og na kay nasulti nga, wa mauyon ni sa mami sa imong uyab. Huwag yun kayo nahinumduman bisan ang saon, yaya. Huwag yun. Mawanang grabe kikayong ako kahipong. Para sa hinungdan, nang may kalit man lang siya kalain ako. Gusto kong mahipaw. Pagkutan si Budhi, day. Para may bawat
dili sa pagsulti mo sa tinuod, di, mangulso ka o pangutana sa iyang inahan. Imo siyang pangutan-on. Imong-imon. Tita, o sa may rason nga, dili ka man ganahan ako. Iyaya. Imong-imon, day. May nahimo ba ko, tita? Nga wa ni mo mauyo ni? Unsa man, sultihi ko. Ana, day. Akong ingon anak si Tita Elma. Ang mami ni Pudi. Nagapisa lang ako bukton sa balasaan mas adtong lalaki. Anak ko diya mo sumay sa may kalantan doon sa karambay. Ayun ko sa lang. Ang gabi ko, sunsan ko gana kayo matutulikan. Ako tambalan kinig ako sa bukton. Gusto mo gagan? Gusto mo gagan? Dahil kasi nagkapanayo. Pero ato rang masubay ang yagyan. Kay nay, o ang mga tangkas ng sagbot. Murag nga hapay, mga pilay. Rani, mayroon ka. Usa pa'y nakuha sa mong pananaw. Kana bang nag-inusaran na kong bahay sa unahan ng jutay? Unya daghan og tag-as ng mga tanong sa daplin? Ug may mga kahoy nga mga tag-as nga sa palibot sa gawa sa bahay? Pasin na diya mong puyo ang noong papay. Nagtitawag kong demonya. Ha? Nagtuong ka nga naa sa dako og karaang bahay? Unya unsa man? Upadayon ta? Ako lang og mitago ra to siya sa mga baga nga tag-as nga mga sut. Ug kung upadayon ta diha, basin og kalitan ta niya og hasmag. Kung magpanaganagas pagpadayon. Kung may pagpadayon sa pag-ala, masig, nasa ni punta. Rani, pagpantay! Kawa ta masayod. Ug niyar ba siya diri sa doon? Pero nagtago lang. Dili mahimo. Napo ang pasagdan si Bayrani. Iya kong gipaupan. Pero ako lang hinuon sa pasagdan. Dili! Hi! Nagmilagro, ha? Kining, What brings you here? My dear friend? Nadia, I need your help. Again? Yeah. Og sa maura gihapon ni rason? Ang parte ninyo ni Victoria? Sorry, kung makapanghasul lang sa kunin mo. Wala lagi ko lang nang naunaan. Gawa sa itong ideya ni Kuya Sander nga magpakaroon ingon kang akong uyab para gawas ning kung makalakaw-lakaw bisan asa nga dili ko dudahan ni Mami. Unsa? Matod niya kung magmagahi ko sa akong ulo, ipadako niya dito sa layo. Di ko masugot. Di ko makatugot na Nadia. Lagi na ko makita pa si Victoria. Please, help me, Nadia. Tabangin ko nga atong mapatuo si Mami nga kita na o nagkabuwag namin si Victoria. O gusto ko mamuad doon nakapirmi sa amo para magtuo na gid si Mami nga kita na gid. Haba, Nadia? Okay. No probs. Pero, unsa man say akong madawat ana in return? Body? Nadia, Tinukubra mo na imong napatay, Bayrani. grabe nga akong gibating ka kuya ko kaganina. Sayang, kalit lang siya nga minabay sa akong tumangan. Ayaw giday din dapita. Daghan ay mga bitin diri. Ug dili na ni kakumpiyansahan din ni. Lagi mga manat nga nanguyo diri nga mga la. Kay daghan mga tag-as mga sagbot. Daghan sila kataguan. Sige ka magtanaw na ng karambay. Uso may nakasin mo na. Mga kasampuyuan ng maong karapay. Bayrani. Karambay. May sander. May dagan siya pa inyong dahil napita.
Basi nung naarigay siya magpuyo. Kinakabantay ka to yung sinuluban. Ha? Ang kinaraan mo sila to? Oo. Oo, Bayrani. Nakabantay ko. Nagkinaraan tuod ang yung sinuluban. O bisan na pagani sa akong mauna. Nabuang to siya. Bay, dili ko siya buang kung dili usak na binuhat. Murag may pinuhingpitin sa sunsiyang lawas. O tingali, mamiktima siya. Para yung pagkanon ang iyang pinuhing mananap sa ilaong siyang lawas. Lisod siyang i-explain o i-describe. Basta kung unsa na itong nakita, maura gini atong ikasulti. Kalabot sa atong ang babae nga Bay, bisa dir, tanawa. may miguwa nga babae. Ug may kauban nga duha ka lalaki. Tinaagi ang nagapita. Sabay kilid ng dako o karaang bay. Hindi, magpasalpo na natin din mga tangkas mga sagot. Magpanilan ta sa kung sabay ilang buhaton ng nagapita. O anang baya, kitanawa. Murag alam yung kanilang mundo anong mga karaang bahay. Pero nagpabili ng gihapon ang iyang kanindot. Pero murag mag-optiminados. Uga, Bayrani, karawa. May mga da sila. Kung sana, masih mengilang dito kung nagtapas sila o nanghawa sa mga tangkas ng mga sabutin. Dili ka sila pagtikiran ng bayan. Nadja, please, unsay buot mo ipasabot? Wait, sa Victoria. Kinsa man na? Sa Victoria? Nahibaw na ba siya sa imong nakabot nga hukom? Ang ipatuo sa imong inahan nga ako na ang imong uyab? Bodi? Kinahanglan nga imo siyang sultihan para makasabot siya sa sitwasyon nga siya wala mauyon ni mami nimo. Sultihan siya na. What? Nagsige man ang uri ang sampo ni Pati. Asam di ka siya. Naara ka sa iyong kamatayang phone. Pero wala siya ganang matubag. Unsa day? Yaya Mileta, nalagi ko yung ko. Nabala ka pa, Yaya. Lain na kainias at muna-muna. Day Victoria, ngayon mo na ang pikas linya sa pagaling. Ano man? Usa, ilagad kang gituyo. Nga dili niya tubagon tungod sa iyong mami. Ang sabagay ako sa... Ano nga inang iniman ang tanan. Gablihan sa tiguan ang taas na gate na ng mga bahay. Umunod sila. Nasiliyaw ko diha. Sa ato pa. Sinagid ang nagatiman sa mga bahay. Ang caretaker. Wa na kayo nagpuyuan ang baya? Ang gipating may malang? Tingali. Basan diha. Kung nanggawas na sila diha, magdoon ka. Huwag magpangutanata partiyan ng bayan. Okay. Mauna itong buhaton. Pero, hindi lang sila natusultihan kung unsa di atong tumong og tuyo. Kung nganong mananghita o kung nganong naabot kita di dapita. Mupauliw na ko. Magsulti lang niya tabalik. Magpatabang ka na ako ng libre? May budi. Kinahanglan nga dunay kapalit. Ngayon ka no? Ang kadturang Victoria ang malipay. Samtang ako, mapuno sa kalagot, kasuya o kagol. Kinahanglan
kinahanglan nga musugot ka kung unsa may akong pangayoon nga kapalit. Unsa may akong buhaton? Nakasabot ko sa gustong hitabo ni Nadia. Kanibaw ko. Madagko ko siya gusto na ko. Sugad pa sa una. Pero... si Victoria. Basta naglain ang mga ito. Kaya walang tubagan niyang tawag. Ako siyang tawagan. Nagsakit ang akong lukang ganit ko na. Kamod ka akong mahibaw kung unsa ang rason. Nganong nga. Sa buti, ninawag sila. Ninawag sila ako. Hello, Budhi. Hello, Victoria. Wala gini matabag ang akong tawag ko kanina. Nagot sa di ka. Sorry. Kung, naligo mo ko. Maong waday na ko natubag ang iyong tawag. Nasuko ka ba na ko? Oh, sa unsa? Oo, sabay akong kasukan mo. Katabang. Budhi. Mao gid rason ko nga nung nanawag ko nimo. Ha? Budhi. May nasukan ba ang imong mami na ako? Ganun nausap naman ang yatin agdan din ako. Nga dili man unta sa ingon anak din ako before. Unsa may rason Budhi? Sultihi ko. Gusto kong masayod. Ha? Nasus ina niya itong kinatibog ang sabay. Ugwa kita nakita. Maong mamalik na lang kita sa sunod adlaw para sa pagpanglimpyo. Hola. Katawa ko tinog ni Mabortuloy. Anya, sige. Sana Mabortuloy, mamauli na ka. Pero kinahanglan ha. Ay, pamilya Bortuloy. Naigbato ninyo kanang inyong mga mata. Kay basin umara na siya sa palibot ha. Ay, buha ka mga batang lalaki. Nidoon sila na to. Bortuloy, may mga armas silang mga ta. Bayong ito manan. Bayong ito ninyong tulo. May ito sabihin ko. Kung tining nalang kami ipangutana. Pangutana. Partisyon sa magkana. Tining, karang mang bahay ba manang? Karaan mo na siya, no? Oo. Kanus asrap siya matukod. Kung kinsa mo siya tagihaan ng maong karaang bahay. Ha? Budhi. Paano nahilong ka? Hello, Budhi. Naa ka pa ba? Hello? Ni apa ko, Victoria. Mas mayo siguro sa personal lang ako isulti mo. Mas ganahan ko nga makasulti tawag tarong. Hi. Basta, maulan ni Timan eh. Bisag unsa pa'y mahitabo. Ikaw lang gihapon ang akong higugmaon. Hindi mahitabong mabalhin ang akong gugma sa lain. Budhi. Manang, kinsa man yung original nga tagiyan ni ining bayan, manang? Og, kanus asabli siya natungkod? Kaya murag karaan ang gining baya? Mga early 1920s ni siya natukod og ancestral house kini siya sa mga Orsini. Ha? Ancestral house sa mga Orsini? Mo ba manang? Kining, man, napinagpuyo niya ng mga kaliwatan sa banang imong giingon? Ay, sa una. Pero
Gikuha man silang mga anak. Tuan na namuyo sa gawas. O ang bugtong mag-arian na lang dire. Ang mga apo na lang nga siya si Ma'am Belinda o ang iyang pamilya. Ha? Ma'am Belinda? Oo, sabi sa ilang apelido lang. Aligre. Aligre. Aligre ang ilang apelido. Apelido nga sa bana ni Ma'am Belinda. Aligre. Aligre? Aligre ang ilang apelido? Aligre pa kang apelido ni. Bisan pa dili aligre ang iyang apelido. Pero kay taliwat siya sa mga orisini. Nagpuruhan nga. Ay, dili niya may magdugay ha, mga undong. Biyaan o yatamo. O kung mahimo. Ayaw lang yun mo pagdugay din hindapita. Kay mamahimong mamilikro unya ka ng inyong mga kinabuhi din tanda mo mga apo ko. Patuloy. Tuwan na sila. Nanglakaw na sila. Nanglakaw naman sila. Ang konsubong to sa pagtanong party sa mga babae kagitahod ang demonya. Mamiya na lang una tagri Bayrani. Ang tulong ka magtiwas o istorya sa atong sakyanan. Sige na, balik na. Nanti ba? Warning nga sa magtigwa. Sa ato ba? Nasuhito siya sa mga babae? Kaya, Bay Sander, unsa si mga ko na ba? Ha? Asa ba niya si Sander? Usap na tawhala. Di mo nagkapuyo pa ay. May alis si Mami sa bahay. Palayan sila mga tanan ako. Mayo kay niya ka na sa bahay sa akong pag-abot. Og wa ka maglakaw-lakaw. Og labaw sa tanan, buato sa bahay sa anak sa tao nga kaliwat sa mga orsini. Sige, balik-balik, anak. Puul pa minahon. Oh. Masakalan ko sa taas. Ayaw kong talik de. Kaya nakigsultay pa ko ni mo. Kaya kung saan mo sa iyo pagkiksultihan ako? Ha? Mami Elma? Di mo kong gitasan sa tingog. Pasaylo ako, Mami. Pero gikapoy na ko na imong gustong ipabuhat na ako. Kanang bukaan ko ni mo. Labi na sa butang nga makapalipay na ko. Ug naglagot ko, Mami. Naglagot ko! Wa ko'y pakibudhi. Kung inyong maikasuko ang gusto kong mahitabo. Wa inyong likayan ang kaliwat sa mga tao nga nagpaantos o nangilog sa kabtangan o kayutaan sa ginikanan sa akong inahan. Huwag mo'y nagkaingon sa ilang pagkamang sayuta. Ha! Bahala nag-unsa inyo pagtanaw o pagtulan ako. Wa ko'y pake! Ha? Maunay gisulti ni Budhi, di mo. Gusto siyang makigsulti kanimo sa personal. Anak, wa man gid unta mi pagsupak kang Budhi. Bisan ako sa akong bahin, nagkauyon ko ni Budhi para nimo. Pero sa mga gipakitang kinaiya atong iyang inahan dito sa bagong open restaurant sa among mutual friend. Mami, tagutin lang ko nga makisulti ni Budhi. Para ako yung masaran ang rason ko sa may hinungdan. Na maragdili naman kinahan ako ang iyang mami. Gusto niyo kong masayod, Mami Belinda. Okay. Maungan ka. Pagsulti mo. Ug sultihi lang unya mi si Daddy sa tanan. Anak, whatever may happen in the future, o sa mga musunod nga mga adlaw, o dili ba, abisan ka ron, na kinahanglan mo magkabuwag tungkol sa diktar sa iyang parents. Daddy.
Kinahanglan nga makamao kang mudawat. Kinahanglan nga makamao kang matubang sa kamatuoran nga dili tang tao makagusto nimo ug labaw sa tanan. Dawaton ka sa imong pagkaikaw bisan unsa ug sikin sa kaba. Sa ato pa. Andam na kong dawato niya. Kung talikdan man ko sa tao nga importante sa akong kasing-kasing. Victoria, Panahibawaan pa. Ay nga pwede kong masakitan sa umaabot. Tungod lang kay... Victoria, anak. Pero galit ka lang nahilom. Unsa may Mami. Daddy. ngano, Victoria? Naunsa ka? Namikunot man ang imong agtaw? Mama. Dad. Huwag ka na masailan si Tita Elma nga mami ni Buddy kabahan sa itong kaliwatan. Sa itong kaliwatan ba? Ha? Mami Pilenta? unsa? Oh, Victoria. Huwag ka rin kasulti ni Tita nga. Masin yung gipangutana si Buddy kabahan sa atong bansagon, Mama. Ilabi ni mo. Unsa? Tawagan ako si Buddy. Huwag ako si pangutanon kabahin, ana. Dulungan ka sa syudad. Mabot ang sastre nga dugay sa atong mga bahay. May sandil. Bay. Ang hilom naman kay ka. Paninar ko kay ka lang kahilom. Di na kay kahalos magkigsog di ba na ako? Pa, kung sa may disigyan mo kung nauna, karoon. Akuan. Kabahin lang dito sa bawang ancestral house by Rani. Sige lang, sige lang. Sige lang, wa ta magbalampuson karong adlaw sa akong tuyo dito. At least, anatay ideya kung asa na to pwedeng hantingon ang maong demonyang babae. Katong maong kuwamon ng babae. Gusto ko siya makita pagbalik. Kanang ako ra. Ug ako siya pamutang una. Kabahin sa history sa mga ancestral house. Ug sa koneksyon na itong maong babae gitawag sa kadaghanan ug demonya. Arang-arang ang pamati sa akong lawas. Nawag ng kasakit na akong kipati. Human ko nadapisan sa balas sa armas at tong lalaki nga mitira kadako sa iyong taas na armas. Murag na ila kayo nga ako'y ilang rumpo ni ining maong kadtong usa ka lalaki. Kauban ka to at duha nga akong napatay. Ug sira ang nakaling kawas kay iyang napadagan ang iyang sakyanan at tungtura. Ako silang nalinian ka kanina. Daw sa ilagid kong gigukod. Murag ilag yung gitinguha ang akong kinabuhi. Nagtuo tingali mo. Nasaya no rakay ko ninyong makuha unsa. Ako hinuon. Ako hinuon mo'y makuha. Pag mapatay ninyo. Ako hinuon. Unsa? Mo ba nandiyan? Oh yes, payot.
Onya, kung dili mo hatag ni budhi ni mo ang imong pagayoon nga kapalit, usa man nimo ana, imo na lang yun siyang kalimtan sa hingpit. O, antuhan lang yung ka sa iyang kuya. Dili pa nang takong patignaw. Pero ngano ba? Namura naman hinuon kung di pa sa pasa ini. Unsa? Wapo na lang yun kaayo to sa Victoria kay nako. Ana man yun na nadya, uy. Ang tinuod no, beauty is in the eyes of the beholder. Ug mo rin giingon sa Bible. Ug duhata na lang nga mas nalamangan ka ni Victoria kay mas gwapa man siya sa ilang mga mata kay nimo. Sige lang. Ilaman kong giingon ini. Labi na gyud si Budi. Tanaw lang sab nato. Kung mamahimong smooth sailing pa ang ilang love story o ni Victoria, kung ako man ang mamahimo nilang kontrabida. Nadya! Oh, siya lang di ang budhe! O siya lang dong, ay gipatuwag ka naman ito nila ni mami at daddy mo dong, kay mga oo naman ko ni mo. Paunahan lang sila ng tulay. Oy! Wa po kong ganang mukhaon. Ay, kanay! Siya lang ka man yung taong dungay. Sa una no, nga makakita ako kanina. Pero may ka lang nagdasig. Huwag ka rin hinoo. Pero may naman hinoon sa ka nag-uol. No, nag-uol kayo na yung dagway. Ay, kanay! Si mami ang rasonan kung ano na yun ko nga ni ng tulay. Kaya kusog ko siyang mabuhi o patay. Siyalan! Mabuhi o patay! Uy, kanay! Ay, kuyawag ni Ana dong ay! Kahuro ba ni Ana dong? Kusog ko siyang mabanaw sa mga nanghitabo sa nanangagi ng ug mo ni nakaapan niya. Ug murag nagagot lang hinuon ko. Ay, kanay! May nanawag sa kong sa'yo. Oy, siyalan dong. O dong? Oh, Magbisina mo lagi na sa sakinan. Ukwarugit kay kana ang sinudusang dila ka na. Ang imo ka na magulang. abling dito ng tulay. Kaya ako nang tumagon sa Victoria. Hello, Budhi. Sorry nga, nadugay ko sa pagtubag sa matubag. Nagsultihan na pamagod mi silang turay. Nga among katabang. O may busina sa sasakyan sa gawas. O kang akong kuyang niabot. Maubay. By the way, nanawag lagi ka. May tuyo ka ba? May pagkingsultihan na sa ako. Ha? Importante? Ha? Victoria? Budhi. Bisan saon ako sa pagkununa. Huwag ka nakitang rason aron malain ang numami na ako. Mamisantap sa akong una ang bugtong hinungdan. Budhi. Si Tita Elma. May napangutan na ba siya nimo? Kabahin ako. Kung doon naman gani. Unsa mo sa pananglit. Mali mo bag-im kung sultihan. What? Si Victoria ko rin kasulti ni Budhi sa sil. Matod pa na ng duray. Sila sa dining area. Kaya kung sila si mami sa kumidora. Kaya mga ora-og. Ayaw kong buot kayo. Ako ang nasayod para sa akong mga anak. Pag kaya ko gusto ka. Oh, Sandel, diyan ka na. Nabot ka na. Diyan ka magkulugikan. Diyan ka, Sandel. Mama, ipamutan ako ni mami. Unsaon man ako siya pagtupag. Unsa magkaisunod na mahitabo. Sundan gid ninyo kanunay. Bantang mga sumpay. Ninyo sugilanon nga naguluhan. Mga mata ni Drosela. Kung auto mga listeners, ato ang part 3 sa mga matad sila
ug usbon ko pagpasalamat. Salamat jud kay sa inyong mga listeners, sa inyong kanunay nga pagpaminaw ug ato ang Palmay Drama at ang atangi lang mga listeners nga kabalo ko nga nay uban ani nga dili jud ganahan sa atong drama nga gina-upload. Naot nga masabot lang pud ninyo nga nag-upload ko laing drama para pud nga maka-edit ko. Sakto pud na ako'y time sa pag-edit sa mga Palmay Drama, no. Usbon ako mga listeners katong kapaminaw sa ato ang mga drama. Karon daghan jud salamat sa inyong suporta, sa inyong pagpaminaw. Ug labi na sa atong bagong komentor si Dads Vasquez, salamat kay sa imo sa imong suporta nga naminaw jud ka, salamat jud. Og mao na to mga listeners, at ang atangi lang atong part 4 sa atong mga mata ni Drusilla. Usbon ako mga listeners, salamat jud kay sa inyong tanan.